Gawas sa pagpadayon sa programa og impormasyon kabahin sa COVID-19, gihatagan pod og pagtagad sa sangguniang kabataang barangay Subang Dako, Mandawi City ang uban pang issue sama na lamang sa HIV awareness, stress management, anti-illegal drug campaign o kining end of local communist armed conflict. Ug aron mahatagan pata og dugang pang mga detalye sa uban pa nilang mga programa o proyekto sa ilang barangay, atong makauban si SK Chairman Santi Lou Chavez. Tungod ra pod sa limitasyon na gipatuman sa kagamahanan na para ra usab sa kaayuhan sa publiko, unsa sad ang atong gibuhat aron mahatagan o kalingawan ang mga batan-on aron malayo sila sa stress o depression. Daghan ang mga kabatan-unan karon nga stress and depressed with this pandemic, no? Daghan ang wa kay bawo kung unsaon pag-control, how to manage it because medyo lisod, no? Sa atong kabatan-on naka-experience tag aning na problema. And with that, we the SK Council initiate a stress management program and a stress management seminar through Zoom. And I'm so happy because I have two counselor who are registered psychometrician, and they are the one who initiate this seminar. And with that, we would help the people or the youth in our barangay nga makita nila nga naa ang SK willing nga maminaw ug mutabang kanila. And aside from that, we have also Linggo ng Kabataan. We initiate poster making contest, slogan making contest, poster making contest. And we also recognize our youth volunteers sa pagrisgo, sa pagtabang sa atong kabatan-unan dinhi sa atong barangay. And we do also have firefighting training. Bisan pa man nga natay pandemya, dili nato malikayan nga naay trahedya nga maabot sa atong lugar. So busa among gitrain ang mga bata. And we have also a Share a Meal project in partnership with the Rotary Club of Cebu Port Center nga kundiin taga-semana maghatag kita og mga bugas sa matag sitio para sa mga kabatan-unan. Karon na nga miabot na ang bakuna, unsa man ang programa sa inyong barangay o sa inyong federasyon sa Mandawi City aron maengganyo ang atong mga kabatan-unan na magpabakuna kontra COVID-19 pag moabot na ang ilang higayon? It's a big challenge for us, no? Nga madali ang atong mga kabatan-unan nga mapabaksin. And we're so glad because our barangay captain, which is the ABC president of Mandawi, he is the head of the vaccination. And for now, we have information drive nga unsa ka importante nga mapabaksin kita. And we're so happy because some of the SK Council from the different barangay of Mandawi, sila mismo nagpabaksin usab busa makita sa mga kabatan-unan nga okay ang mapabaksin. Santi, bisan pa man pandemya, padayon gyapon ang inyong programa sa HIV awareness, anti-illegal drug campaign o kining end of local communist armed conflict. Unsa man sad ang inyong mga programa aron mabatok kini og kumusta pod ang partisipasyon sa mga batan-on sa inyong barangay? Bisan pa man nagsagubang kita ni ining problema sa pandemya, but still there are a lot of many problems na gisagubang sa atong mga kabatan-unan karon. First is the HIV. So we conducted HIV training and seminar, and at the same time, we have HIV testing for them to test and to know their status para matabangan usab namo sila. Second is we have anti-illegal drugs seminar, and we have Interpro poster making contest on anti-illegal drugs. And for the seminar on local communist armed conflict, in partnership with the police station 2 here in Mandawi, headed by Police Captain Marvin Figueredo, we conducted seminar from different sitio with regards to this.